Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Mayong hapon sa mga kaigsunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako inyong igsuon o igalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Gibati na ba ninyo ang kabugnaw sa hangin? Kay tungod sad ni sa bagyo, busa mag-amping kita tanan ha? Sa bagyo. Delikado na sad karong panahon na. Busa i-double check ang atong mga atop ug mga kanal samtang sunod gyapon ta sa mga health protocols ha. Ug syempre dapat magpabakuna na tanan aron merry ang atong Christmas. Karong hapon tan-awon ug paminaw nato ang mga istorya sa paglaom na sigurado nga duna moy matun-an diri sa Bisaya gyud. Atong makauban sila Office of the President Asik Girly Veloso para sa mga bag-ong natabangan sa Malasakit Center. Makauban sad nato ang Youth Development Officer sa Munisipalidad sa Maramag, Bukidnon. Ug sa atong Operation Tabang, atong kumustahon gikan sa ilahang amang si Roberto ang gibuhat na operasyon sa magsuon nga sila Lili ug si Balian. Uno, sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes ang atong ihatod kaninyo karong hapon diri lang sa Bisaya gyud na inyong mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, DXMB 648 Armen Malaybalay, ug makita sa Armen Socials, Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sa mumukontak sa Bisaya Gyud sa among hotline numbers 0908-850-1364, 0917-848-6469. Good news sa tanan sa mga gusto og load ha, aron do na moy magamit na pag-text ninyo ha og pang-internet para sa online classes. Manghatag ta og 100 peso worth nga load kini para sa pinakaunang 20 lucky winners. Napulo sa Globe, napulo pod sa Smart, ha? O sa ihatag ang inyong pangalan, i-text lang inyong mga address, like, share, and message na dayon. Magsugod na ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, gipangunahan sa Department of Health Sub-National Blood Center for Visayas ug Cebu City Health Department ang Mobile Blood Donation Program nga gipahigayon sa Cebu City Hall nga nagsugod niadtong Setyembre 7, 2021. Gipahigayon kini tungod sa dakong demand ug kakuwang sa supply sa dugo sa pipila ka mga hospital sa Cebu City ilabi na karong panahon sa pandemya. Magpadayon gihapon ang blood donation drive sunod semana, Setyembre 15 hangtod Setyembre 16, 2021, gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 2 sa hapon. Sa Region 10, nagpahigayon og site inspection ang mga opisyal sa kagamahanan lokal sa Hingoog City aron sa pagsusi sa developments sa Badjangon Water Park nga nahimutang sa Barangay San Juan. Isip usa sa mga flagship projects sa lokal na kagamahanan ang Badjangon Water Park. Gisiguro sa tibok project development team ang pagpreserbar sa natural nga estado sa maong cold spring nga gilangkuban sa water park, water playground, swimming pools ug cold spring lagoon. Gilawmang mahimo kining dugang atraksyon sa turismo ug dugang panginabuhian sa katawan alang sa pagpadayon sa pag-uswag sa Hingoog City. Sa Region 13, hapit na mahuman sa DPWH Regional Office 13 ang gipahigayong road widening sa Kabadbaran Bridge sa Maharlika gikan sa Surigao hangtod Agusan section. Ang dugang nga two-line bridge makapagaan sa trapiko sa lugar o maghatag dali nga paglihok sa mga katawhan, produkto ug serbisyo gikan sa Surigao hangtod sa lungsod sa Butuan o bisan asa sa Mindanao. Ingon niini, gilaumang molambo ang kalihukan sa ekonomiya sa rehiyon labi na sa mga lugar sa fishery, agroforestry, mining ug ecotourism. Gilauman usab na mahuman ang proyekto sa dili pa mahuman ang tuig 2021. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat, Jay! Og unya atangi ang mga load winners nato from last week's episode, ha? Na ihatod ka nato ni Rowil Asok, ang atong bag-ong youth correspondent gikan sa Maanyag Maramag sa Maramag, Bukidnon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!
Ang 16-year-old nga taga Tacloban City nga na-diagnose og leukemia na tabangan sa atong Malasakit Center. Kana og dugang Malasakit Center update hatod kanato ni Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Mayong hapon kanimo, Ase Girly. Daghang salamat Secretary Martin ug maayong hapon. Ang kamaguwangan nga anak ni Epifania Morante na taga Tacloban City naka-avail sa atong Malasakit Center sa Eastern Visayas. Human kini ma-diagnose sa sakit nga leukemia. Nahinabi ni OPAV's Information Officer Herty Lopez si Epifania kabahin sa ilang Malasakit Center experience. Ania ang interview. Ma'am, so sa leukemia nga sakit sa imuhang anak, ma'am, dako ba kaayo og tabang ang Malasakit Center sa inyo, ha? Dako gyud kaayo sir ang tabang sa amo kay waray na kami gibaytan sa billing, tapos makaaro kami og tabang sa DSWD para sa medisina na waray stock sa EVR. So aside sa Malasakit Center, muduol pud mo sa DSWD. Opo. Ma'am, ang kaniya atong Malasakit Center is a program of President Duterte and Senator Bongo. Naa ba kay mensahe nila, ma'am? Oo. Kay President Rodrigo Duterte at saka kay Senator Bongo, maraming salamat po. Kung hindi po dahil sa inyo, baka mamumulubi po kami ngayon o manghihingi kung saan lang ng pera para pambayad sa pangkemo ng anak ko. Kaya malaking tulong po ang Malasakit para sa amin at sa madaming tao at sa mga pasyente sa EVRMC, Tacloban. Maokadto si Epifania taga Tacloban City ug inahan sa atoang Malasakit Center beneficiary karong simanaha. Aduna nay 138 ka Malasakit Center nga natukod sa nasod. Labing daghan niini anaa sa Luzon nga adunay 75 ka Malasakit Center. Gisundan sa Mindanao with 36 Malasakit Centers ug 27 sa Visayas. Ang National Capital Region o NCR ang adunay labing daghan nga Malasakit Centers with 26. Region 1 na ay 5 ka Malasakit Centers, 4 sa Region 2, 12 sa Region 3, ug ang Calabarzon or Region 4A dunay 11. Samtang ang Mimaropa or Region 4B ana ay 4, Region 5 ana ay 7, ug ang CAR Cordillera Autonomous Region 6 ka Malasakit Centers. Sa Visayas, ang Region 6 adunay 7 ug ang Region 7 ug Region 8 adunay 10 Malasakit Centers each. Sa Mindanao, ang Region 9 na ay 7, Region 10 with 6, Region 11 with 5, Region 12 ana ay 4, Region 13 with 6, ug ang Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao dunay 8 ka Malasakit Centers. Sa mga musunod nga mga simana, mag-abli pa ta og daghang Malasakit Center sa lain-laing lugar sa nasod. Mas daghan nga Malasakit Center, mas daghan ang mga Pilipino ang atuang matabangan. Kini ang inyong Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Daghang salamat ug maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa imong Malasakit Center update, Asek Girly Veloso gikan sa Office of the President. Ug sa atong mga kababayan na nabalaka sa ilang hospital bills, pangita alang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibuok nasod aron kamo matabangan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik, ang walay undang nga paghatag og tabang sa Bisaya Gyud sa mga anak ni Roberto Alba
na sila Lili ug Balian sa ilahang operasyon. Tutok lang mga higala, we will be right back. Kapayapaan at seguridad ay prioridad ni Pangulong Duterte tungo sa maunlad na bayan. Ito ang mga pamana ng pagbabago, kapayapaan sa Mindanao, Bangsamoro Organic Law at ang bagong Bangsamoro Government. In my term, we will all work and truly work for the benefit of the Bangsamoro people. Paglaban sa mga terorista, paglutas sa isyu ng insurhensya at mga rebelde. Modernisasyon para sa mas pinalakas na sandataan. Proteksyon ng media. Dagdag sahod sa mga sundalo at pulis. Kampanya kontra droga at pagsalba sa kinabukasan ng bayan. Nabawasan ang kriminalidad, mas panatag ang mamamayan at ligtas ang sambayanan. Ito ang Duterte Legacy. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo, Communication Secretary Martin Andanar, ni apil ba mo sa atong load promo last week? Karong hapon, ihatod ka nato sa atong bagong youth correspondent na si Ruil Asok, gikan sa Maanyag Maramag, sa Maramag Bukidnon. Ang mga swerteng load winners na miapil sa atong program last week, kinsa-kinsa sila. Ruil. Maanyag Maramag, daghang salamat Secretary Martin Andanar og maayong hapon sa atong mga televiewers nga nagtan-aw sa Bisaya Gyud. By the way, ako si Ruel Asok, ang ato ang communications team sa munisipyo sa Maramag o sa licensing department. Ug akong kauban karon ang pinakamaanyag pod sa atong tourism, si Miss Ameline Ubial. Siya ang ato ang municipal agriculture sa munisipyo ug siya pod ang nangulo karon sa atong agri-eco tourism project. Karon na kita kay atong i-announce ati Ami ang mga nakadaog sa last week's promo sa ato ang weekly load promo sa kaninga programa. So excited na ba mo? Well, from Bukidnon, we are announcing the 20 lucky winners of last week's Bisaya Gyud episode. So I will read the names. So paminaw mo ha, basin na yung mga pangalan diri. Na si Melvin Antipuna gikan sa Surigao City, si Ambrosio Pajardo gikan sa Cebu City, si June Aparicio taga-ato ni Libuna Bukidnon, naapod si Maria Felicidad sa Moalboal, Cebu, layo na no, si Sheila Siguis sa Surigao del Norte, pang-unom nato si Helen Ucad sa Palo Leyte, ing anak kadako ang coverage ani nga program. Napa si Geraldine Alcobar, duol-duol sa ato, Misamis Occidental, si Ronald Castillo sa Rojas City, si RJ Montesoro sa Bislig City og si Ubet Alulor sa Alcantara, Romblon. Although taga Maramag bini ati Ami ko ang isugon mo ani ang isa sa pinaka wonderful scenic views atong probinsya diri sa Manodo Fortich ug naata sa Minas Creel. Thank you sa katong tagiya ani nga guwapo patsada ayo nga establishment no for accommodating us. Anyway, we will announce the rest of the 20 winners og si Ate Ami, but of course kay gusto mo na mo ipakita unsang Bukidnon, we will do it in our next segment. We are back here, Secretary Martin. Kung ayaw mo magpadayon, just for little trivia, ayaw mo makasunod sa Bukidnon. Nagitawag natin ang Bukidnon Arc. This is the entrance sign. Ayaw mo makasunod sa atong lindot nga probinsya sa Bukidnon. Busa, invited ka mo. You're always free to come here, of course, any time of the year. And we know that there is a pandemic right now. So I hope and we are praying that sooner masulbad na siya ng problema and everyone can come and visit our place. Well, anyway, para makadaog mo sa atong gitawag na load promo sa Bisaya Gyud, just text the number on your screen na ako kung nakita kayo. 0917-848-0908-850-160.
6-4. Karon Ate Ams, I know excited na sila sa ato mga number 11 to 20th winners. And naamo mo yung chance kaya na may pulo na pumong. Naamo i-announce karon. I am giving now the opportunity sa ato ang municipal agriculturist o head sa ato ang agri-ecotourism initiative sa munisipyo sa Maramag, si Ma'am Ami, to announce the rest of the winners. Yes, thank you kay Ruel. So atong ipadayon ang atong nakulot na nagdaog sa atong Bisaya Good Tips promo. So niya, morning nga mga lucky winners sa atong last week na episode. Si Helen Alona gikan sa Medellin, Cebu. Si Angel May Antipas gikan sa Tagbilaran, Bohol. No, ang akong yutang kaliwat. Si Wally Isplaco from Western Samar. Si Miss Emilia Acaso gikan sa Aruroy, Masbate. Si Marfi Tubaon gikan sa Albor, Bohol. So swerte gid ang Bohol, dagan kay nakadaog. Si Renato Juliano Panog from Negros Occidental. O kusab si Miss Olive Gonzat Golandrina from Pilar, Surigao del Norte. Si Miss Robina Villaran from Dumaguete City. O si Miss Annalyn Sagusay from Buena Vista, Agosan del Norte. So, back to you, Rowen. Tumutong mga 20 lucky winners sa atong load promo sa Bisaya. Ngayon, congratulations! No, thank you so much for tuning in and for watching our program para ni sa atong mga Bisaya. So, busa atong encourage tanan mga Bisaya. Let us love atong mahalo ng atong kaugalingon lugar, ang atong kaugalingon Bisaya sa Mindanao. Yes. Anyway, para sa mga kasayuran sa tanan, no, natay official Facebook page sa atong Maramag, Municipal Tourism Initiative. Just follow LGU Maramag at lgumaramag.com.ph. Kung na po tayo official Facebook page sa Agri-Ecotourism, just type Maramag Agri-Ecotourism and you can click and follow ang platform. Again, daghang tayong salamat. Ako si Ruel Asok. O si Annalyn Mendez Obian. Maanyag Maramag. Maramag. Back to you, Secretary Martin. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa Gyud News Rowil ug sa ato mga load winners. Congratulations kaninyong tanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Si Ali po pinanganak 2010, so she was normal naman, wala kaming problema sa kanya sa paglaki niya. Si Lily was born in 2014. So, nung time na yon hindi pa mandatory ang newborn hearing screening test. So, paglabas namin ng ospital, we just pinalaki lang namin siya as kung paano namin pinalaki yung una naming anak. And then, siguro nahahalata namin mga mag 1-year-old na siya na di siya nagsasalita, na medyo hirap siya maglakad. So doon na kami nagduda na baka meron siyang dinadala or ano. Yung youngest child namin was born 2018. So immediately after he was born, nag-conduct na ng newborn hearing screening test at na-confirm din namin na like his elder sister, ano rin si Balian, hindi rin siya nakakarinig. Inyong nakita ang pila ka bahin sa atong istorya ni adtong August 28, 2021 sa mag-amang Roberto, Lily ug Balian. Ang mga batang naay problema sa pandungog kay mga kabisaya, walay undang ang atong pagtabang para makadungog ang atong duwa ka anghel. Makauban nato karon si Roberto Alba. Maayong gabi kanimo RG. RG, katong gipakita namo ang istorya ni Lily ug Balian sunod ilang operasyon sa Dalungan. Kumusta ang operasyon sa Dalungan sa mga bata? Naging successful man, Secretary. Bali na una si Balian, king operahan siya sa August
28. Kagkatapos, king sunod man si Lily sang September 1. Kay Belian, wala problema ang iya operasyon. Bilang minutos pa lang pagkagawa sa OR, nagbugtaw na, kapisik kaliwat. Si Lily na dugayan sa recovery kay sadly ang iyang kingkabitan nga nerve para sa iyang implant may small kuno nga anomaly, so nadugayan ang iyang operation, pero happy to say nga recovering man siya, ara sa sakong likod yan da. So okay gid, gapasalamat gid kami sa tanan nga nagbulig sa amon. Dili matapos sa unang operasyon ang journey sa atong duwa ka bata para makadungog kini. RG, unsay explanation sa atong mga espesyalista ngadto adunay problema sa pandungog ang duwa nimo ka mga anak? Oo. Bali ang duwa ka puya sa party king bunag bata gid nga dili gid kabati. So wala pa damo studies di sa ato para mahibaw-an kung nano gid ang problema, pero mostly genetic siguro sa amon kay na-cross out naman namon nga wala man si ang akong asawa nagkasakit sang gabusong siya. So ang level sang pagdungog sang pagbati sang bata may levels ina, so sila ara gid sila sa lowest, so ginatawag na nga profound hearing loss. So kung profound hearing loss, dili gid ka bulig ang hearing aid, so need gid nila ang makabitan gid sang implant sa sulod gid sang ilang diri gid sa sulod sang ulo ginakabit ang implant kag munang butangan dayon sang itawag nila nga hearing device para slowly makabati man ang mga kabataan. Kano sa ang sunod nga operasyon ni Lily og Balian? After sa una nila nga operation sa baliking kabitan sila sa right nga ear, naghambal man ang mga espesyalista nga it would be best nga within 12 to 18 months makabitan man ang ilang tiyak nga dulunggan para maka-maximize gid sila sa ilang pagbati. So more gid siguro kay Lily kay may complication ng iyang pag-opera sa iya right ear, so more priority gid siya namon nga ma-implant man as soon as possible ang iyang piyak nga nga dulunggan. RG, taas-taas pa nga proseso ang imuang agian, ubay-ubay pa ng mga operasyon ug ang mga device na gikinahanglan para makadungog na sila Lily og Balian ug hilabihan kamahal kini. Tungod ni ini, dili matapos ang Bisaya gyud sa pagtulay aron lang matabangan ang inyong pamilya. Karong bag-uhay lang nag-abot og tabang pinansyal kanato si Erwin Tulfo. RG, karon na coordinate na pod nato sa inyo ang Office of the President. Ang imong mensahe na lang sa pasasalamat sa mga nitabang at mga gusto pamutabang sa operasyon ni Lily og Balian. Sa amon gid nga pamilya, in behalf sa akon mga kabataan kag sa gapalangga gid kay Lily kag kay Balian, dako gid among pasalamat sa tanang nga nagbulig halin sa umpisa gid kay sa inyo gid sa Martin, sa imong staff, sa kay Senator Bongo, kay Sir Erwin Tulfo, kay President Duterte, kag sa madugay pa gid na mahaba pa namon nga journey para gid mahatag man namon ang gift of hearing sa among kabataan. Gani gapasalamat gid kami, dali ari sila, ari ding mga kabataan galing gampang pa gid ho. Gani, thank you very much gid. Madamo gid ka salamat sa tanan nga mga bulig kag sa mga gusto pa gid magbulig sa amon. Ari si Lily. Hi. Lily, say hi. Hi! Kag si Belian. Si Belian, tangga. Belian, tayo. Ari si Belian. Thank you, Gid. Sek Martin. Thank you. Wow. Ato na. Daghang salamat sa imo, RG Alba. Hangad namo nga ang success gyud sa mga moabutay pa nga ng mga operasyon ni Lily og Balian. Madamo gid salamat Sek Martin, kag more power gid sa imo kag sa mga daghang imong ginabuligan. Salamat gid.
Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Sa atong pagbalik, makauban nato si Maramag Bukidnon Youth Development Officer Sheila Amata D. Tutok lang mga higala, we will be right back. Pangako ni Pangulong Duterte ang komportableng buhay para sa mga Pilipino. Kaya tuloy-tuloy ang mga pamana ng pagbabago. Build, build, build projects, rehabilitasyon ng MRT3 at iba pang mga bagong trend. These are a testament that we have greatly eased the grueling experience of traveling and commuting. Skyway Stage 3 at mga proyekto magpapaluwag ng EDSA, Central Luzon Link Expressway, Cebu-Cordova Link Expressway at mga bagong expressway at highway, bagong terminal building ng Clark International Airport at iba pang airport projects. Mahigit 29,000 kilometro na kalsada, mahigit 400 seaport projects, mga bagong tulay, rehabilitasyon ng NAIA at wala ng laglag bala, at mahigit 6 na milyong trabaho mula noong 2016. Ito ang Duterte Legacy. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Gawa sa sangguniang kabataan, dampanganan sad ang atong mga Youth Development Officers kay isasad ni sila sa mga facilitators para sa program sa mga kabataan. Para iambit ka nato ang ilang kahimtang karon sa mga kabataan sa Maramag Bukidnon, makauban nato si Sheila Amata D, ang Youth Development Officer. Ayong hapon kanimo, Sheila. Anyag na hapon kanimo Secretary Martin Andanar, maanyag na hapon sa tanan. Sheila, pwede nimo explain sa amo, give us an idea, unsa kalahian sa Youth Development Officer sa atong mga sangguniang kabataan? Okay, Secretary. No, isip usa ka Youth Development Officer dinhi sa lungsod sa Maramag. Kami dinhi nagasuporta sa tanan nga programa para sa atong mga kabatanunan. Kami naghatag og kadasig sa ilaha nga para ang ilang pakiglambigit sa tanang programa nga atong ginahatag para sa ilahat. Sa inyong advokasya, please share with us unsaon nato paglayo ang mga kabatanunan sa droga ug terorismo. Yes, Secretary. Dinhi sa lungsod sa Maramag, aduna kitay programa nga ginatawag nga Kabataan kontra Droga at Terorismo or KKDAT. Kini nga advokasya among gilungsad dinhi sa munisipyo, amo sa ginaog ngadto sa barangay level. No, dinhi sa lungsod sa Maramag aduna kami 20 ka barangay. Despite of this pandemic, no, among ginapalikamutan nga magpapadayon gihapon ang kani nga programa bisan na tuod limitado ang ato mga partisipante. Kini among ginasmutil sa ato ang mga kabatanunan unsa ang epekto sa illegal nga droga. Kaya kini dili lang makadaot sa ilang panglawas apan sa ilang reaksyon sa ilang pamilya, sa ilang edukasyon, labaw na sa ilang kaugmaon. Ingon usab ang amuang kampanya ngadto sa terorismo. Amo ginapadayag sa ilaha nga mapahilayo sila no sa pag-recruit sa ato ang mga sa terorismo nga makumbinsi sila nga modapit diha kanila. Amo ang ginapadayag, amo ang suporta nga tanan nilang mga mulo o kabalaka aduna ang ato ang gobyerno, aniya ang atong gobyerno naghatag og dako nga dalugan para maminaw ug muhatag sa ilahang mga kanang lunon. Unsa sa inyong programa ang pag-organisa sa out of school youth? Unsa kining mga programa na inyong gilatag para sa mga out of school youth sa Maramag? Yes, Secretary, dako kaayo ang gugma nga amo ang ginapadayag sa ato ang mga out of school youth. Dinhi sa lungsod sa Maramag, pinaagi sa ato ang opisina sa Municipal Social Welfare and Development, kani ang ginatawag nato nga Pag-asa Youth Association of the Philippines or PIAP. Sa amuang mga barangay dinhi sa Maramag, again we have dinakami 20 nga barangay tanan among ginpaningkamutan nga maorganisa. Okay, and then aduna sa gitay gihatag nga kahanas sa pagbansay no or the skills training
amo ang gihatag para kanila diin sa pagpalambo no sa ilang talento, kung diin na magamit nila kung sila mo trabaho o gusto sila mag-negosyo. Kanisad nga programa, Secretary, dako ang amuang pasalamat tungod kay ang ato ang mga uban sa bungad, ang TESDA gahatag sad sa ato og dako nga suporta. Og sa katapusan, gahatag sad kita og tabang pinansyal, kung diin kato makahatag og dako nga tabang kung sila gusto na no magmahimo nila nga start-up sa ilang livelihood project nga ilang gusto. Sheila, gataas karon ang kaso sa depresyon o teenage pregnancies, no? Isip director sa Teen Center sa Maramag, Bukidnon. How can this facility help para ma-divert ang attention sa ato mga kabatan-unan? Yes, Secretary, ang amo adjong flagship program din sa Teen Center and also the Youth Development Office is ang maka-create o well-informed and responsible nga kabatan-unan din sa lungsod sa Maramag. At yung tinuod no, nagataas ang ato ang kaso sa teenage pregnancy. Nakitaan sa ato ang sa national level kay ang ato ang presidente mismo ang nag-reiterate ang ato ang programa mahitungod niini ato intensify ato yung paghilikon palahugon nato ang ato ang kampanya ni ang ato ang pasilidad sa lungsod sa Maramag, dako siya og tabang sa ato mga kabatan-unan tungod kay kami nagahatag og counseling services kung aduna kitong mga kabatan-unan nakita nato na naay mga problema sa depression or suicide, no? Sa panahon karon sa pandemya, nalimitahan kaayo ang ato ang kliyente human sa opisina apan naghunahuna kami og isang mga inobasyon ang among pagabuhaton ug kini mao ang pag-establish og 24/7 responsiveness team. Aduna kitay mga kabatan-unan nga mga volunteers nga mutan-aw mutan-aw sa ato ang social media kung aduna kitay mga kabatan-unan nga naay sinyales sa depresyon o kana ang mga pagkatambagan o kalisa sa ka Wi-Fi zone. Kung diin mo ay kinahanglan karon no sa tungod sa mga online classes nila for research. Sheila, imong mensahe na lang sa mga kabatan-unan sa Maramag, Bukidnon labi na karong panahon sa pandemya. Yes, Secretary, alang sa tanang kabatan-unan kung sa lungsod sa Maramag, o sa tanan nga maminaw ni iandam no ipakita ang inyong kusog, ipaambit ang inyong tingog o hatagi o importansya ang inyong kagalingon na pahinayo sa dili maayong buluhaton nga magkadao dili lang sa inyong panglawas apil sa inyong kaugmaon. Duyon ni ining pandemya nga atong ginakasinati karon. Kamo nga mga kabatan-unan, dako kaayo ang partisipasyon sa atong katilingban. Unang no, ang pagtuman sa atong balaod sa gobyerno nga ingon nga dinadili ang paggawas sa atong panimalay. So, pagsunod sa mga protocol, diin kinitanan no, ang tumong rin ato ang nahimo karon sa ato ang panggobyerno is ang pagmanalipod sa inyong seguridad ug tagsa-tagsa inyong mga kaluwasan. Mamahimo mo nga produktibo sa inyong mga panimalay. Panahon ko sa na nga makabanding mo sa inyong gikanan, sa inyong mga igsuon, pagtabang sa mga lupunon no? Sa inyong panimalay. Ug sa katapusan, ang inyong dako nga partisipasyon o pakigambigit o pagtuman sa mga balaod, kini dako kaayo nga tabang kanato no. Kamo dako kaayo ang amo ang pagsalig o pagsalig sa ato ang sa ginaingon. Gatuop mo sa ginaingon na Kapitero Sersa no.
ang ato ang yung motto ng ato ang kabatalunan ang pagkasa ng ating bayan. Kana nagatuo po dako ang pagsalig ug pagtuo sa atong kabatalunan. So kay kamo ang ato ang mga nation builders, kamo ang mamahimong lideres at sa umaabot na panahon. So para sa atong mga kabatalunan sa lungsod sa Maramag, salute you all. Pag-amping mo sa inyong mga panimalay o let's make this Maramag a youth-friendly municipality. Daghang salamat Sheila Amata D, ang Youth Development Officer sa Maramag, Bukidnon. Thank you sa Secretary Martin Andanar sa tanan nga lumilibog ni programa ninyo. Salamat. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga igala, diri natapos ang inyong programa nga kanunay anda mo tabang sa atong mga kaigsuonan Bisaya. Daghang salamat sa atong nakauban sino Office of the President Asek Girly Veloso, Youth Development Officer Sheila Amatay D sa Maramag, Bukidnon, sa atong Operation Tabang beneficiary sina RG Lili ug Balian, ang atong Youth Correspondent sa Maramag, Bukidnon nga si Ruel Asok. Magkita na sadta sunod Sabado. Dali lang sa Bisaya Gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 Aramen Manila, DYHP 612 Aramen Cebu, DXCC 828 Aramen Cagayan de Oro, DXBC 693 Aramen Butuan, DXRS 918 Aramen Surigao, DXMB 648 Aramen Malaybalay. Kung makita sa social media platform sa Armen Facebook o Bisaya Gyud Facebook page, Bisaya Gyud Facebook page at Bisaya Gyud PH ang i-type. Instagram Bisaya Gyud. Ug subscribe, share, and comment sa among YouTube channel Bisaya Gyud. Pwede saan mo kontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364, 0917-848-6469. Ako ang inyong igsuon ug higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Amping pirmi mag-ampo ug magkita-kita tag-usab. Mga bay, diri lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud!